Maayong hapon, maayong igsoon ko ni Kristo, maayong pagabot din sa parokya sa Holy Cross ug sa atong ikasiyam nga adlaw sa atoang nobina misa pangandam alang sa atong kapistahan sa atong mga patron San Roque, San Vicente Ferrero ang pagkakaplag sa krus. Ato karong ilakip sa atong hiniusang pagampo, pasalamat ug paghandom sa mga kalag. Thanksgiving Mass to San Vicente Ferrer, San Roque and Holy Cross, offered by Rodolfo Torion and family. Thanksgiving Mass offered by Esterlita Liagas. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa kaayo sa panglawas sa tanang sakop sa pamilya. Nagpamisa Turalba family. Thanksgiving Mass to Our Lady of the Holy Rosary for all the blessings and graces received, and for good health, and for the soul of Father John, Clemente, Antonina, Jeronimo, and Ellen, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by the Carlos family. Petition for healing and fast recovery of Luz E. Navarro and Alfredo Espadilla. Thanksgiving for our all graces received, for the souls of Agustin and Nicanora Espadilla, Siriaco Antiquina, Benito Ragasa, Nilo Espadilla, Jose Espadilla, Robert Hal Sandwich, Constantino Navarro, Alipio and Angela Nacorda, Miguel and Eleuteria Reyes, Andres and Eugenia Gaboya, and Joel Gaboya, offered by Fee Antiquina and family. Thanksgiving Mass to Lord God the Father, Señor San Vicente Ferrer, Señor San Roque, Señor San Jose, Mama Mary, Santo Padre, Santo Pio o Petrilcinia, ug sa tanang mga santos ug santas sa langit, ug sa tanang mga anghel nga magbalantay, offered by Meli Yu. Mass for the souls of Enrique, Sulpicio, Virgilia, Arsenio, Isabel, Iglesirio, Rosa, Fernando, and all souls of and all forgotten ones, offered by Amalia Hubahib and family. For the soul of Sonia Umay for her 4th death anniversary, offered by Gretel and family. Misa para sa kalag nilang Emmanuel, Anita, Marcelo, Juan, Conching, Juanito, Rudy, Segunda, nagpamisa, Turalba family. Pamisa sa mga kalag nilang Jacinto, Aldrin, Roberto, Placida, nagpamisa, Edita, Amante, and family. Mass for the soul of May, Ruby, and Tupina, offered by Nida Antopina. Pamisa alang sa kalag ni Jocelyn Ancot. Nagpamisa Beth Davis. 2nd year death anniversary of Fermina Gabuya Aninipok, offered by Staruta Gabuya. Pamisa sa makalag nilang Ismael Yabo, Emiliana Yabo, Placida Yabo, Valentin Yabo, Rosario Yabo, Rosbelin Dimalig, Roski Yabo, Dave Mark Abellanosa, Pedro Bonachita, Carmen Bonachita, Alan Yo, Ricardo Bas, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong nahikalimtan, offered by Meli Yu. Pamisa para kang Teodolo Alcontin, nagpamisa Marites Nacorda. Pamisa alang sa kalag nilang Esteban Asteria Emerito, Carlos Soling, Mariong Calixto Felix, Carlos Teresa, nagpamisa ang Lito Nacorda. Pamisa sa kalag nilang Marciana Memoracida and Rosita Sabanal. Pamisa sa kalag nilang Julius Cansancio, Jerry Cansancio, Kuya Migmig, Papa Tony Gabonia, Uncle Lisan Gabonia, Lola Ipang, offered by J. Lord Cansancio. Pamisa sa mga kalag nilang Oliver Olivo, Antonio Algor,
Algar, Antonio Algar, Abraham Algar, Edgar Algar, Elmo Algar, Rebecca Estosi, Filipimon Algar, Geraldine Sanchez, Raul Sanchez, offered by Algar family. Pamisa sa kalag ni Catalina Horolan, Lapi Horolan, Corazon Horolan, Pascual, Guillermo Carbonero, Trinidad Carbonero, Albino Acad, Lemuel Acad, all unborn babies, ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Ariel and Amor, Abad and family. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oididi, Doctor of Sacred Theology, ug sa ato ang Kura Paroko, Reverend Father Fromencio Mahusay. Magampo kita, tidabangan usab sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadon nga to sa Dios ang ato mga kabalakaw, panginhanglan, lakip ang manghangyo sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihog, mangluhod, pagampo sa dilipang santos na misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima. Ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, talipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katiyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katiyuan sa mga obispo, kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Magagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isipari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan, ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasilingog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa kagadlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasay luwa kami sa among mga sala. Maingon nga bisay kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugian sa panulay. Hinunualo sa kami sa dalan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyang buko ng aming masasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sigalan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog alang sa Regina Chali. Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kristiya nga nahimo kang naangayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iyampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya og paglipay, Berhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagbanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan.
Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan og sanak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugan karon sa gihapon hangtod sa hangturan. Amen. sa ngalan samahan, sanak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod, maayong gabi ipag-usab, maigsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa atong ikasiyam nga adlaw nga atong nobena misa. Ato sa ning basahon ang mga sugyatud nga sobre from Villa San Pedro, Laguna, ug ka-proper gahapon. From Richelin Amen, Combafi Hashmer, Bugal Marilyn, Albona Family, Armando Sarol, Elizabeth Gomera, Primitiva Pagador, Nori Boy Tampos, Gina Camacho, Edita Amable, Telma Busarang, Bibian Ovejero, Rachel Luna, Melanie Bayadug, Nida Baay, Anonymous, Junjun Abanis, LV Tano, William Tano Jr., Java Family, Gora, Jean and Julius Ahig, Anonymous, Jonah Alcete, Ellen Dioso Reyes, Cabardo Family, Anonymous, and Z, Abari Family, Anonymous, Restauro Family, JB Claire Katulong, Hinara Laurio, Anonymous, and from Opka, Kasagaran Anonymous, except for Quiroga Family, Mario and Amalia, Mel Magdalena, and Mr. and Mrs. Liamedo. Atong pilgrims karon nagikan sa Parish Caritas, Extra Ministers of Holy Communion, Obus Puso Don Rosarian, Rago Lamber, Area 9 Chapels, Obus Puso, Panagsama, Bamboo Grove, Sangi, Bagong Katilingban, o Living Water. Atong choir, ang Holy Cross Youth Choir. Atong mass sponsors karong adlaw, Mr. and Mrs. Romelo Patigi and family, and Extraordinary Ministers of Holy Communion. Ang atong kaparian nga mo celebrate sa atong mass, ang mo celebrate ang atong resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon, o ang atong mass presider, Reverend Father Ron Mark Reysan Cabase. Palihog manindong.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaos sa kanin. May igsuon ning ato ang pagpangandam sa Santos nga Misa, atong ilakip sa atong pag-ampo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na ang katuyuan sa tuang mga sponsors of pilgrims. O garon maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nagalapas o dako uyang sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Katawid sa iyong mga tao, ikisayo ka, inuubos ng itong hari. Diyos ka, nagkasimba kami kahani.
magampo kita. O Dios nga naghatag ka namo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuanguro ng mga anak sa imong gugma, ug atagi kami nga mga nagtuo kang Kristo, sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeyo ug ang mga Hudeyo nga Griego ug pinulungan. Ang mga Hudeyo nga Griego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinunan ug giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamo 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudeyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudeyo. Unya, gidala nila sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinunan didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy mania unta kanamo. Sa mong pagbutang, sa mong pagsali, diha kanimo. Butang sa mong pagsali, iha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaigangay sa mga buutan,
Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo ka kuldas, awiti ang iyang kadaiganan. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. May gugmaon siya sa kangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawang ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanilang nga naganawon sa iyang kaluoy, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ang imong kaluoy maaniya ug takanamon sa among pagbutang, sa among pagsali diha kanimo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bilidhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Siyon. Ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala motuo. Ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga panday, namatud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahigagma sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang mga katingalahang buhat.
Ang pulong sa Ginoo. Ang dala ng kamaturan ug ang kinabuhi. Naging unang Ginoo walay makaadto sa amahan, kundi linuagi ka namo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung natuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong agtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukat karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, o nga ang amahan ania kanako. Kung dili, panuo kamo kanako tungod ni ining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw paniini, kay moadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Nining atuang ikasiyam nga adlaw, niya natong Vesperas, sa atuang pagpangandam sa kapistahan o pagpasidungog sa balaan nga krus, karon sa adlaw ana kita sa ikalima nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo.
Ug nindot nga sa atong pamalandungan, nganong magdebosyon man kita ug maghatag og pasidungog sa balaan nga krus, ug unsa may kalabutan niini sa atong ebanghelyo karong adlaw. Sa dihang nagtungha pa ako dito sa Roma, akong nabatasan nga kung aduna ko'y free time, mobisita ko og mga simbahan. Kung madto mo sa Roma kining syudara, hapit kada suok adunay simbahan. O kini mga simbahan, impressive kaayo tungod sa iyahang arts, tungod sa iyang architecture, ug sa iyaha nga kabililhon diha sa ato ang simbahan. Ug usa sa akong naobserbaran, mao nga kasagaran ini mga simbahan natukod before sa Vatican II. Diin nahitabo ang dakong kausaban nga sa una, before 1960s, ang mga pari nga magmisa magtalikod pa. And after the Vatican II, nalagda dito nga ang mga pari magatubang na sa mga tao. Ug sa una, tungod kay kini mga simbahan na tukod man before Vatican II, ang ilahang altar wala diri sa atubangan apan nagpilit dito sa ilahang retablo. And one impressive nga detail sa kasagaran niini mao nga naa ang altar, naa ang tabernakulo, and babaw gyud sa tabernakulo naa ang krusipiho o ang cross. Para nako, it speaks a lot sa ato ang pagpasidungog sa balaan nga cross. Tungod kay naa ang cross sa ibabaw, naa ang tabernakulo, ug naa ang altar. Diha sa altar pagahimuon ang sakripisyo nga mao ang santos nga misa. Sulod niya ng tabernakulo, naa dinha ang pan nga nahimong lawas ni Kristo pinaagi sa santos nga misa nga gisaulog diha sa altar. Ug ibabaw sa tabernakulo anaa ang cross, diin gihimo ang sakripisyo ni Kristo aron paghatag sa iyang lawas nga mauna karon ang pan nga atong gikalawat. Kung atong tanawon ang tabernakulo nga nasa to nga more or less the same sa ato ano? Diha sa tabernakulo naa ang lawas ni Kristo. Sa ubos sa ang altar naa diha gihimo ang sakripisyo nga mauna karon ang misa. Apan diha sa krus gihimo ang pinakaimportante nga sakripisyo nga gihatag ni Kristo ang iyahang lawas nga mamahimong ato ang kalanon. Ako ning gi-emphasize nga detail tungod kay naghatag ni kahulugan sa ato ang pagpasidungog sa balaan nga krus. Tungod kay atong makita nga kini ato ang pagdebosyon sa krus unta magdala nato sa dakong pagdebosyon sa santos nga Eucharistia. Tungod kay sa atong pagtan-aw sa krus atong masabtan nga kining pan nga atong gikalawat dili lamang ni lawas ni Kristo nga gihatag nato, apan lawas sa usa ka tawo ug usa ka Dios nga mihatag sa iyang kaugalingon aron pagluwas ka nato. And it is in the context of sacrifice nga mas ma-appreciate nato ang Dios nga atong gikalawat diha sa santos nga komunyon. And in fact, nindot kining pamalandungan tungod kay daghan kayo nato karon, daghang reklamo. Ngano man gyud nga daghan kayo restriction ang simbahan diha sa pangutana kinsa may pwede mga lawat or ngano man nay mga tawo nga dili pwedeng papakalawaton. Dako kini siya nga isyu ug gani hapit ni siya nakakos og dakong panagbingkil og panagbuwag sa mga nasod. Ngano man nga naa may mga tawo nga di pwedeng mokalawat tungod sa ilahang sitwasyon. And I think ato ning masabtan kung atong tan-awon ang cross diin gihimo ang sakripisyo. Kung si Kristo aron paghatag sa iyang lawas nganhi kanato namatay, nagsakripisyo, nagpas-an sa cross paingon sa Kalbaryo ug sa dihang namatay siya iyang gihatag kanato ang gasa sa kaluwasan. And I believe mas masabtan nato nga kita pod sa atong pagdawat kaniya mosakripisyo usab ta aron mahimo tang andam sa pagkalawat kaniya. Usahay, we take our communion for granted. Inigdawat na to sa kalawat, iniingon sa pari or sa lay minister ang lawas ni Kristo, and even many times, ang atong amen wala gani klaro. O gani,
After sa tong pagkalawat, dali kitang ma-distracted. Pwede tang mulingi sa tong tupad aron makigstorya. Pwede tang moabli sa tong cellphone aron mo tan-aw kinsay ni message. Or pwede nga dili ganita makaampo sa Dios nga atong gikalawat kay atong huna-huna ana unsa man akong buhaton sunod after ni ining misa. We are giving a great injustice. Ang Dios naghatag sa iyang kaugalingon nato aron hatagan ta og kusog ug grasya alang sa atong panaw paingon sa langit. Apan sa makadaghan nga higayon, we cannot even give bisan gamay nga panahon ngadto sa Dios nga atong gikalawat. And I believe nindot ni siya nga pamalandungan kining atong parokya nga ang titular mao ang Holy Cross. Punta ang inyuhang pagdebosyon, pagpasidungog sa balaan nga cross. Magpaduol pa ninyo ngadto sa Dios diha sa balaan o sa santos nga Eucharistia. Kaysa akong giingon, when we look at the cross, we can understand the sacrifice that the Lord has done in order to give us His body for our food and nourishment. Sa atong pagtanaw unta sa krus, unta atong ma-appreciate ang sakripisyo ni Kristo aron nga iyang mahatag ang iyang lawas nga mamahimong atong kalanon sa matag adlaw. And I believe only that way nga mas motubo pud ta sa atua nga pagdebosyon sa santos nga Eucharistia. Once makasabuta unsa kadako ang sakripisyo sa basak ug kitang tanan nga mga devotos nga nagpasidungog sa balaan nga cross, unta mohimo tag mga lakang aron nga mas mapaduol kita ni Kristo diha sa santos nga Eucharistia. Kaysa akong giingon, ang atong law nga pagsabot sa kahulugan sa cross, magdala usab nato sa law nga pagsabot, greater appreciation and greater devotion sa santos nga Eucharistia. And hopefully, sa tuang matagtuig nga pagpasidungog sa balaan nga cross, kita usab, we might become closer to our God in the Eucharist. Nga unta, ang nindot nga epekto sa tuang pagpasidungog sa cross, mao nga makahatag kitag luna ni Kristo sa atong kinabuhi, mas ma-appreciate nato ang epekto ni ini diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, and hopefully we grow as Christians because we are nourished by the body of Christ journeying towards heaven. Ug ato ning mahimo tungod kay nakasabot kita sa kabilinhon sa Eucharistia, pinaagi sa tuang pagdaig, pagpasidungog sa balaan nga krus. Ang luna diin gihimo ni Kristo ang iyang dakong sakripisyo, din iyang gihatag iyang lawas nga mamahimong ato ang kalanon sa matag adlaw. Amen. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili diluhat, usa ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, kilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni ini iyang naghingapin nga grasya pinaagi sa pangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, haluy kami. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinud-ano sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, haluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, haluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy o pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, haluy kami. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo o kusog sa pagkahimong saksi sa pagabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, haluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halandong Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoong mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, dungga nga among mga pag-ampo ug liguna ang among pagtuo sa kanunay. Magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, akong gihog atong pilgrim, ang Parish Caritas, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Ubos Puso Don Rosarian, Rago Lumber, Area 9 Chapels, Ubos Puso, Panagsama, Bamboo Group, Sangi, Bagong Katilingban, and Living Water. Kuyog sa itong mas sponsor, Mr. and Mrs. Romilo Patig and family, and Extraordinary Ministers of Holy Communion sa itong offertory.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako gaginyo nga sakripisyo dawaton uta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton na sa iyong sakripisyo gikan sa mga alam sa kagay ng imayan sa ibalan. Alam sa kapatusanan ng sa tibuktiyan santos kasimba. O Dios, nga naghimo ka namo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usaw labaw nga Dios. Pinagi sa talahurong pagpinayluay ni ining sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran. Magpuyunta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kadimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod ni ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay puno nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat.
Pinaagi sa imong anak sa Kristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hantod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Pusa amahan, aniha kining among mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong Espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, nikuha siya og pan, nipasalamat kanimo ug biday, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itukyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug miday, ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pag-uog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsugong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Roque ug San Vicente, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang alang kanamo, pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan na kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa tong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ug ang imong sulugoon si Leo XIV among Papa, si Alberto among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang among mga pag-ampo ning imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa,
dinhi sa tibuok kalibutan. Mapaunguron padayuna sa imong gingarian ng imong mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang gipahinungdan ining santos nga misa ug ang tanang imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahong nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan ug atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay panagdan.
Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, kailangan ko ngayon ng kalawat kanimo. Ako ni mga Amen.
Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun. Himuwa nga makalabang kami gikan sa dalan nga nasa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod, dalang sa pahinumdum, pahibalong pasalamat. Adun nga gihapon kitay second collection karon alang sa to ang church project. Second collection last April 26 totaled 11,178 and 50 centavos. Ugma mo na gyud ang ato ang kapistahan sa tama patron San Roque, San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus ug ang pontifical mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Atong pilgrims ugma ang all area coordinators, chapel leaders and chapel officers, heads of all mandated organizations and ministries, barangay officials o barangay Basak Pardo, barangay Basak San Nicolas, barangay Kiyot, parish pastoral council and WISTI officers. Atong choir ugma ang Holy Cross Parish Council of Choirs. Atong mga co-celebrant sponsors, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo, Mr. and Mrs. Alejandro Tagalog, Mr. and Mrs. Timmy Maglasang, Mrs. Rose Oliveros, Mrs. Gloria Yu and family, Miss Rosita Yu, Mr. and Mrs. Amor Harris, Mr. and Mrs. Fernando Goite, Mr. and Mrs. Nelson Roylo, Miss Maria Cristina Young, Mr. and Mrs. Puri Garay, and Engineer and Mrs. Mary Josephine Garay Intapa, Miss Lina Incherto, Mrs. Flaviana Tan of Elim Majestic Marketing, Lantawan Chapel, Mr. and Mrs. Joe Plando and family, Mr. and Mrs. Maximo Villaclaros and family, Mr. and Mrs. Pastor Cabezas. Atong co-sponsors, Mrs. Leonora Torbeso and family, Mr. and Mrs. Lelier Baltonado, Miss Joji Caprera, and Miss P. Antiquina. Atong mas sponsor ugma si Mr. and Mrs. Eliezer Alianic and family. O atong mas presider ang atong kalahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oydidi, Doctor of Sacred Theology. Kayrong Mayo 9, ang Couples for Christ magpahigayon og Christian Life Program Seminar o CLP. Ang venue diri sa atong function hall, gidapit ang tanang magtiayon sa pagtambong. Sa Mayo 16, Sabado, sa alauna hangtod sa alas 4:30 sa hapon, ang ato ang General Assembly. Giawag ang tanang officers from President down to Westy sa tanang chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators, and TPXCOM sa pagtambong. Ninbahina atong pasalamatan ang ato ang mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos bahandi ug pagsalig aron magbalampuso nato ikasyam nga adlaw nga minamisa. Special thanks to Honorable John Tumulak and Barangay Basak Pardo, BPSO and Beeper, Mr. and Mrs. Benjamin Arlenesa of Arlenesa Printing Services, Engineer Jeffrey Daclan and Carl's Catering. Sa atong Arturo Decoration sponsors, Engineer and Mrs. Nilo Avis and family, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores with Area 3 Chapels, Baskio, Bayanihan, Kalikasa, Kawayan, Obka Proper, and Obka Tres. Sa ato ang mga pilgrims, Parish Caritas, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Obosposo Don Rosarians, Rago Lumber, and Area 9 Chapels, Obosposo Panagsama, Bamboo Group, Sangi, Bagong Katilingban, and Living Water. Sa atong mas sponsors for the day, Mr. and Mrs. Romelo Patigi and family, and Extraordinary Ministers of Holy Communion. Sa atong mga liturgical servers, sa atong choir, ang Holy Cross Parish Youth Choir, sa atong mga lectors and cantor of the Psalms, sa atong mga usherites and gift bearers, sa atong liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, ministry of altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikasyam nga adlaw nga misa nobina, sa wala dinhi o dili makaanhi, daghan kayong salamat. Tagan atong masipang pakpak atong kawalingan. Ato sang pasalamatan ang ato ang resident priest, ni Concelebrate nato, yan, nilakaw na kay napay misa, si Reverend Father Nomel Rico Arsolon. O ato sang pasalamatan atong mas presider ng utana nga nganong magdebosyon man kita og mohatag og pasidungog sa krus. Ang debosyon sa krus magdala sa dakong debosyon sa santos nga Eucharistia. When we look at the cross, we can understand the sacrifice that the Lord has done in order to give us His body for our food and nourishment. And hopefully, sa matagtuig nato nga pagpasidungog sa balaan nga cross,
kita usab nga we become closer to God in the Eucharist. Nga unta ang nindot nga epekto sa atong pagpasidingog sa krus mao nga makahatag kitag luna ni Kristo sa atong kinabuhi. Mas ma-appreciate nato ang epekto niini sa diha sa tagsa-tagsa atong kinabuhi, and hopefully we grow as Christians because we are nourished by the body of Christ journeying towards heaven. Ug ato ning mahimo kay nakasabot kita sa kung unsa kabililihon ang Eucharistia, pinagi sa atong pagdayeg, pagpasilingog sa balaan nga krus. Ang luna diing gihimo ni Kristo ang iyang dakong sakripisyo, din iyang gihatag iyang lawas nga mahimong kalan-on nato sa matag adlaw. Ang ato ang mas presider, siya ang secretary to the Archbishop of Cebu, Reverend Father Ron Mark Rizan R.R. Cabaste. Taga nato masipang pakpak pasalamat. Gihangog na ko ang ato ang mga pilgrims, mas sponsor o ang mga liturgical service pabilin after sa final blessing for documentation. Nining bahina ato sang pasidunggan ang atong mga patron musingita magkusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Pabilin panglingkod. Mayong gabi pag-usab. Dili ni ikatulo nga bali kay gi-summarize naman ni Brad nga po ang bali ganiha. Pero dito sa opisina sa tong Talahuron nga Arsobispo aduna mi nadawat nga request mahitungod sa pagpaklaro sa inyuha nga pagdebosyon o pagpasidungog sa inyong mga santos. Kini doon ni kalabutan sa inyuha nga pagsaulog sa kapistahan o pagpasidungog sa pagkakaplag sa krus sa inyong parokya nga gidungan usab sa pagsaulog sa kapistahan ni Señor San Roque ug ni Señor San Vicente. Busa nga to ang Talahuron nga Arsobispo nihimo na ining sulat address to Father Fulgencio Mahusay ang inyuha nga parish priest ug address alang kaninyong tanan. Busa ako ning basahon ang sulat gikan sa tong Talahuron nga Arsobispo. Office of the Archbishop of Cebu, April 29, 2026. Reverend Father Fulgencio Mahusay, Parish Priest, Holy Cross Parish, Basak, Cebu City. Your Reverence, greetings in the most holy name of Jesus. This is in reference to the concern raised to my office regarding the parish fiesta celebration, which currently commemorates in a single celebration the Holy Cross, Saint Roque, and Saint Vincent Ferrer. Without disregarding the rich historical development that led to this present practice, and with due respect to the merry parishioners who have contributed to the growth of the parish's spiritual life, I have arrived at the following considerations in coordination with our Commission on Worship to ensure the proper celebration of our devotion to the saints and fidelity to the liturgical norms of the Universal Church. Number 1, that the parish fiesta celebration on May 3 this year and on every first Sunday of May every year be solely dedicated to the titular of the parish, that is the commemoration of the Holy Cross. Number 2, that the parish celebrate the commemorations of Saint Roque and Saint Vincent Ferrer on the dates prescribed by the liturgical calendar as the main and secondary patrons of the parish. This means that the feast of Saint Roque shall be observed on August 16, while the feast of Saint Vincent Ferrer shall be celebrated on April 5. I trust that these adjustments will not only ensure the proper celebration of the various commemorations in your parish, but will also contribute to the continued spiritual growth of your community. Allow me to take this opportunity to thank you for administering the parish with a shepherd's heart. Sincerely yours in Christ, Alberto Isuydidi, Archbishop of Cebu. Kini nga sulat,
hangyo sa tong arsobispo nga masaulog unta ang mga pagpasinungog sa ato ang mga santos sumala sa lagda sa tuang kinatibuk-an nga simbahan. Kay sumala pa ang tinud-anay nga pagsimba, true worship should follow certain rubrics and guidelines. Kay kung ang atuang mga kasaulugan dili ta mosunod sa mga lagna, delikado nga mamahimo ni siya nga idolatry or maybe false worship. O gindot nga atong hinumduman nga sa tuang pagpasinungog sa itong mga santos, it is always in line with how the Universal Church celebrates and give honor to these saints. Kay tinuod na tayo mga naandan, apan sa makadaghan nga gayon nindot nga ato ning i-purify, dili ni siya against them. And against sa ato nga mga naandan, kung dili, tinud-anay ni nga pagpasidungog sa ato nga santos. Kay kung tinuod tang nagpasidungog, we should give them the due honor and devotion that is due to them. Nga dili lang iusa nato sa usa ka kasaulugan, kun dili they have their own celebration ug dindot nga adto gud siya nato isaulog ug sumala sa hangyo sa tong arsobispo nga unta kini masunod sa ato nga parokya. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. Ang ginumanaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Ako gihawag ato ang sponsors for documentation. After sa dani, isunod na yun ang ato ang prosesyon. Ang in-church sa Carusa sa Santa Cruz, ang Parish Caritas. After sa liturgical service, mass sponsors, Mr. and Mrs. Rubino Batini.